Kana isda na siya. Isda. Sige siyon po. Ano mo? Isa? Sige siyon. Apo. Wala, ilang ko oh, sariwa oh. Mani paksiwan day. Pagkuha tadig, paksiw day. Ito. Oo. Pilang kilo ani? 100 ma'am. 100? Apo. Tunga lang. Pilang kilo ani? 100 ma'am. Ha? 100. 100. Apo. Oh, grabe. Hindi naman na siya ma'am. Apo. Oh, grabe. Hindi naman na siya dahil. Kumiti. Sige lang ma'am. Isa lang na dito dapat lang. Mamunit po niya kasdan. Pero bagi buot yung mga plastic ron. Saya ganit pa masulan isda magising na. Tiara siya mo. Oh, bayad na. Salamat. Lagaw ni Nanay Day. Lagaw. Panandag ko. Ito ang may nabito. Oo ka na, dagko na Pati na siya. din ang kilo. Usay tawag ka na, tulingan na siya, dili. Ay, tulingan day na siya. Ha? Di man, ang sama dito usa day. Gamay lang niya katudag-tudag ko na. Sayang no. Yung papabatada na, dili na lang. Ano, ha? Oo, may da naman no. Hindi madag 300. Kanan dag ko sa kilo? Oo. Kuha ira ba ko diya 500. Na ba diya nakadikit? Ayun, ay raman tong gihatag sa babae. Ay, diyan. Oy, unya manguli na lang ta. O sige. Tabangan kag taraday. Okay na lang kay which is like diba usa ka regular. Dili na lang. Oo ni. Unsa ba ni siya day? Shamada? Oo, murag kasi mas. Pangutan ba ko na? Shamada ba ko na? Sa imada ni day. Ani? Tagpila ka sa madam nyo? Dusi? Pila na siya kabuok? Okay. 6.
Oo. Ha? Ikaw, kung gusto niyo. Ulit ko. Kana ako unta orderan sila si kuan og usa ka cake sa birthday nila. Dito unta kay kuan. Kay pwede sa kanila na mag-order na lang ta dito sa para gimog cake. Ha? Sa ilaw sa ato. Ba't ko kasaya? Ang kay maayo yung tatong kada kay presentable ba? Mag-order ta sila. Ay, ta.